Serasa beneran. Alas 5 na. Karon pagay ko na hiuli gikan atong bifran. Gikan ko lang to atong live band ba? Ay, ay. Pumasilian ka na ako na yung noodles, tinapa. Abi naman. Sukan ko mama. Len. Len. Wala kayo signal na rin baro sa akong igagaw. Di maklaro yung tingog. Wala mo signal dire. Wag mo sa ko mag-chat na naman taki. Mungutan na po kahit na po internet po. Matay. Wala kayo signal dire. Mangita sa ko. Chat na chat online ra. Sige. Okay, Kwan. Okay, bye-bye. God bless. Bless and love you. Oy! Musta ang pagkatulog di Rigaw? Ay, may buntag paggaw. Mata dili lalim. Bahong medyas. Nabadapay at tambawan pa tayo ng mga dagkong lamok. Tuod, kay alingog-ngog pa jud kaayo, murag disco anang sulod. Pasensya kayo gaw. Okay ra pud gaw. Namoy internet hiini gaw. Internet. To aman to hiito gaw. Kuyugan ka na ko. Ay, dili gaw. Kanang inyo ang wifi ba? Wi-Fi? Wala may Wi-Fi pero nami igpay o bukopay. Ate, yung sa bro. Ano yung katawa mo kagaw? Wala ra gaw. Tara. Ay, tawa man ka? Ay, flavor di ay. Wi-Fi, igpay, bukupay. Patay, di mo kasi ben. Anak. Ayaw mo din sa Jumpo mo. Tawa. Karon pa ako gole. Di kan wa atong naiga live band sa to, seaside. Seaside. Bibra. Asep. Pagdali po. Balik mo uso Balik ay bugya. Oh, sige play. Weh. Epan mo subad bambang. Puta mo mga istorya. Sino mo ka lang? Asa gudoro. Sige, tara oh. Atur deh ta. pre zoom kaya. Lewat. Eh balik ko kamot dari oh. Okay na ning gating oh, mata. Kuha na. Sana. Jauh. Ha? Kamakot mo sige. Ba? Oh, dili, wala signal. Hello, len. Balik. Sige. Wala signal ka rin. Ay, hari ato bang gatalikod mong ka. What? Pakita sa signal na len. Ikaw may wala signal. Balik sa. Balik sa kila sayo. Aman siguro ta, ano ba? Sa tamo na siguro kay wala kay hiin. Sa tulog burag gijudog lang mo. Kita Gijudog lang mo. Yawa. Alam mo bahong medyas. Reaction. Dili na mo. Isa kayo gaw. Oh, kira gaw. Cuma tu sama mau tu nataro. Ketawa mo ka? Ay, sure, loading ko kayo. Katawa na ng animal.